amigo, andam ka na ba sa pagbago? Karun atong sugdan bagong singit sa katawhan, maghiusa ta barong Barong Jensen! Barong Jensen! Kita magiging dala ang paglaon na makabot na ang atong handon. Barong Jensen, puno sa kalambuan, dinhin na ta Barong Jensen. Barong Jensen! Kawan ang aim, Brigada Elmer Catulbos, ang may galing at puso. Ang taong mo serbisyo, Elmer Catulbos, ang taong mo serbisyo. Siya ko tani nga tao git kay ano. Siya naman sa iyang mga anak sa eskwela. Oo, sa sina. Kami nga mga katabang iya ginag-abi-abi. Oo. Ano ba istorya? Oo, sa sina. Brigada Elmer Catulbos. Sugon alang sa kaugmaon, sa pagtinabangay at tumaanggon. Ang kauswagan sa syudad o sa katawhan, maghiusa ta Barong Jensen. Barong Jensen! Dili mabalaka, kay siya ang manguna, ipakiglisog sa kaayuhan pa. Ang masaligan, ehemplo sa kalambuan, Elmer Catulbos, Barong Jensen. Barong Jensen! Oh, kauban ang aim, Brigada Elmer Catulbos, ang may galing at puso. Ang taong mo serbisyo, Elmer Catulbos, ang taong positibo sa tinood na paglambo, tinood na asenso, Elmer Catulbos, bagong vision, bagong solution.